You're listening to Dili Ni Advice, a podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darlene. We're sorry for the delay, but we're back again. Go, go, go! Sayang naman. Diba? O niya, gusto namin Shout out. Si Ter Blank. Hala ka, Ter, salamat good kaayo, Ter, sa imong ikaduhang donasyon sa among organisasyon. Sa amuang Kingdom of Blank. Diba? Thank you so much, Ter, sa libre sa mga og kape. Ay, hala, nakapangapi na gyud mi sa wakas. Oh, pero dili Bear Brand. Not impressive. Nasad ko kay wala Bear Brand. Og salamat po sa pinakaunang donasyon ni Rina Blank. Yay! Rina, salamat sa kape. Salamat po. Thank you so much. Nahappy jud ko. Pagkakita na ko, pag mata na ko ganiyang buntag, ko na, someone made a donation. Rina, si Rina. I know already. Oh, si Rina Blank. Oo, I know already. Si Rina Naman Blank. good siya message good na gi-attach ana siya. Salamat Crinks and Darl sa lingaw. Ay, wala ko nakbasa. Yun mo. Uy, wala ka basa? Oo. Kada lang, mag-shoutout po de eta sa atong mga commenters sa ato ang last episode manggod. Uy, dugayon na atong last episode, oy. Dugay nakita ko na sa pato. August 23. Wala, oy. Dugayon na namo nag-publish. Oy, we're very sorry, guys. And moving forward, we're very sorry. Ang last episode kay katong episode 22. So, 64 pesos lang daw ang budget sa kaon taga-adlaw. Buang di kasi inyo ha. Ato ang mga commenters dito. Shout out kay Jeff Blank. Yes. Daw siya, go-work daw siya at the same time. Sige daw siya paminaw. Salamat sa ayo. Dili na ko na kaya Jeff Blank kanang mag-work unya mamina og podcast. Dili ko multitasker. Pero kaya na ko pag kanang automatic gud na chore, like ana manghugas og plato, dili mental chore. Dili mental chore, kanang physical chore kaya na ko, pero pag gamiton ako akong utok, like mag-work and then mamino og podcast, I can never. Ako, so good for you Jeff. Basig ingon ana iyang trabaho, basig dili lang pud ta mang assume. Okay, basig makasab-an ta. Salamat pod kang Gids Blank. Yes, Gids Blank. Gipaminaw niya og balik ang episode kay siguro after, di ba, 2 weeks ago. Unya, after 1 week, naminaw na pod og balik si Gids. Sorry kayo. Ang uban na tong listeners, no, kay kanang ko para sa ila. Kay ulit-ulito na lang yun ang ubang episode kay para lang yun murag na ay new episode pero actually wala jud. So masad mo. Nga naman akong style sa ako ang paboritong episode ako ang paboritong podcast pod kung wala sila bagong episode kay mina ko mga karaan. Nga na mapug ko sa mga maski sa podcast, movie, series, balik-balik kung ganahan ko. O kisa pa may shoutout dia. Si Koy Mod nang comment po siya si dito. Koy Blank. Ay na siya apila oy. Apila to tas Matrix kay topic man po to nato last time ang katong si Iron Woman. Si Iron Woman and si Nanaan na to sa Matrix. So apila ta sa Matrix, apila ta sa Thank GTA. you so much Koy sa imong comments and donation. Buang kay si Koy ba kay dili kadali lang. Kay nag-post wala pa tay bagong episode. Nag-post ta. Unya nag-comment ka dito, gi-reveal nimo nga na-stress tang duha sa KOJC issues. Unya nag-upload ko bagong profile picture. Unya nag-comment si Koy dito. Ana siya katong mga sige daw duk-duk ba sa atong mga past episodes. Sa mga balay ng mga dukdok, mga construction grinder. Tunnel ba daw to? Ang gina-construct. Mo na mong i-reveal unya kung tunnel ba na ni Kibs ang madunggan ninyo nga construction.
permente sa balay ni Darling. Buang man mo. Ma-reveal na siya unya, okay? Wash out from Dubai. Salamat kayo, Cam Blank. Hala ka, May Blanc. Hala ka, salamat kaayo. From Dubai daw siya. Oo. Salamat kaayo Kamusta sa man ang pagpaminaw. weather diha? How's the weather there? Dili, ayaw na mo pag-comment sa Spotify kay there's something wrong. For example, si Ter Blank ba, nag-comment siya sa Spotify, wala lagi mo'y question. First of all, di ko ka-input og question. Kay dili na error message. Dili mi kaputang og question. Second of all, nabasahan ako imong comment, gi-approve na ko. Tapos nawala imong comment. Nawala imong comment, murag gi-delete sa Spotify. But unsa na sila ay niya? Dawaton lang nako, wala lang. Mag-contact man ta sa Spotify. Oh, ikaw. Let me get your manager. Oh, What's wrong with our account? Pag first, hello ba siya? Let me get your manager. Kay dili ni mo ipa-comment si Ter. Amo ang gi-publish niya, imo ay delete. Gani. Si Ter ba yan na? Gani. Si Ter. Guys, thank you so much ha sa tanan o sa mga, especially sa mga nag-donate. Thank you so much, Rina Blank. You are such a valued member of our organization in the Kingdom of Blank. In the Kingdom of Blank, you're a valued member. Anyway, sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita, Darling og Kringkay na-stress na sa KOJC JMC issue. Darling, na-stress na sa online class. Kringkay na-stress na sa online class. Og Yulo family. Chloe, wa pa naman. Mga KSP sa kalibutan. Guys, there goes our explanation. The prelude to our explanation why we are not able to record more episodes the past how many weeks? 3 weeks, 2 weeks. Ika-third week na ron. Oh. We can't because ang among mga anak, I think we revealed before. We revealed before in a previous episode that our children are studying in KOJC. KOJC, sorry. JMC. Jose Maria College, which was founded by Pastor Apollo C. Kibuloy. Si Kibs ba? Masiguro tayo listeners na kanang daily updated sa sa current events. Okay, sulti na lang nato. Kanang summarized. Summarized na. Si Pastor, si Kibs, na siya arrest warrant of arrest. We don't know for what. Siguro sexual abuse, unsa pa to? Human trafficking. Something in that in that line. basta yung ana ba niya kanang syempre kay naman siya arrest warrant giserve sa iyaha, pero wala siya, di siya makita. So asa giserve para sa itong mga listeners na dili taga Davao, kay naman dili mga taga Davao diri no, naman tayo mga Cebuano listeners, para si Rina Blank, diba Cebuana siya. Para sa mga listeners na ito nga dili taga Davao, kanang JMC na school, adjacent na siya sa KOJC na property. What's that mean? Tapad? Murag tapad. So, ang KOJC and JMC, ang KOJC is Kingdom of Jesus Christ. Muna, nadia ang lang kingdom, ilahang ng property, lako dira ilahang church. Okay? Na ilang cathedral diha. Adjacent kay ang school, Jose Maria College. As in, wala joy coral in between. So more silang one big property. One big compound. And if you've seen
Oh, one big compound. Yes, naka-compound sila. So if you've seen videos or pictures sa JMC, it's such a beautiful school. Structurally, I'm speaking in a structural sense o design sense, ha? Wala ko ningon beautiful school, like beautiful si Kibs. Wala ko ningon, ana, ha? Ako pasabot, gwapo kayo ang school. Design-wise, structure-wise, ano ba? It's one of the most beautiful schools in Davao. Beautiful looking, ha? Visual atong ginistoryahan. Diyan nag-eskwela mo mga anak. And disclaimer, dili me member sa ilang church. In fact, this person here is probably an atheist. No, I'm not. Oh, dili di ay. Non-religious daw. Kasi tawag na, antagonist naman hinoon. Kasi tawag na. Ang dili atheist, okay. Deist. Sumana, oy. Ay, agnosticism. Agnostic. Agnostic siya. Siya. But I am a Catholic. So, dili mi part sa ilang kingdom. Kay, ang atong kingdom, guys, is kingdom of blank. Dili mi part sa kingdom of Jesus Christ. However, our children are studying there. Because that school is non-sectarian. In fact, ang advisor sa ako ang anak is a Muslim teacher. Oh, Muslim siya. I mean, she is practicing Islam. Tama ba akong term? Basta nara na dira. Unsa man imong advisor? Roman Catholic. Catholic daw ang advisor siyang anak. So, that in itself is like proof that the school is not sectarian. That's why our children are studying there. Okay? So, humana na ta. Let's get past that. Now, sa atong uluhan, we said na na-stress nami sa KOJC, JMC issue. We're stressed because the children, instead of going to school, we're not allowed to. Kay kabalo na, wala ba sila kabalo? Mo gani nagastorya tanong. Sa atong ubang listeners na dili updated sa current events. Like I said ganina, an arrest warrant is being served. And dagan man nag-property si Kibs. He's one of the richest people in the Philippines. And of all places to search for him, the PNP decided to serve the arrest warrant in the school property. Ambot nga, no? Oo. They arrived. Usually, pag arrest warrant, how many police should be there? Isa, duha, tulo. May hatras ka mo. Overkill siguro 24 police, no? Sa kadaghan na. Pero usually, it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ana, siguro ang maserve og warrant. But, lo and behold, how many? 2,000 pieces. And more than pa na. Come and go. Apil pa na dira ang mga masun, ang mga foreman. Uy, mga pulis naman itong masun. Mo ba? Oh, pulis to sila, tas gipamasun. Mga mason nga gipasol og pulis. Dili, mga pulis. Gipamasun. Mo ba? Oh. Punta na sa Janice. Jan, di ba itong mga nagmason? Janice Blanc, tubag ka, nag-comment ka, ha? Ay, guys. Tama di ay sa tong listeners na wala kabalon, nag-live mi karon sa Facebook. Ay, wala na mention. Wala ka no? Guys, naga-record mi karon tapos naga-live mi sa Facebook. So katong nag-follow sa among Facebook page, nakakita sila sa among mga pangit nga naong. Anyway, balik ta sa atong istoryahan. Janice, paki-confirm daw. Ang nagmason, di ba PNP po to sila? Kuy kamong mga criminology student ug mga graduate sa PNPA, ay magsugot nga ang inyong giskwilahan sa 4 ka tuig tas inyong gi-examan sa board exam kay gipamason ra mo. Gipadukdok. Gipakalot, gipapala. Purman. Gipaputol og mga CCTV.
What? Nadyo na siya entry. Ay, nadyo siya entry ba? Ako katapa diri ana siya. PNP, Pico and Pala daw. Mabalik ta sa ato ang topic. So, muna na siya, no? Uy, kadali lang. So Di ba, dili ni advice is a modern society and pop culture chat karon kay with a touch of political conversation. No, it's not political. It's directly affecting us actually. So it's not political, it's personal. Lain din no pag mag-record tas na live. Makita nila ang akong kuan, facial expression. I'm so expressive. Oh, gilan. Ay, naay bahid ng political, pero kay na apektuhan man gud me sa personal. Kay, tungod sa mga panghitabo sa school, dili na makaskwela ang mga bata kay gibara na sa mga pulis ang ilahang mga areas dito, ang school. Gipalibutan naman sa mga pulis. Alam nga na magpaato na mga anak dito. Alam nga naman mag-skwela dito. Na dito tanan pulis, dito na sila kumbaga dito sila nag-base. Nangatulog, nag-boarding house, nagligo, nagpa-aircon, I don't know. Basta dito sila nagpuyo for how many days. And in return, the result is, dili na kaskwela among anak. So, ginapa-online class ang mga bata. Kinsay na stress sa online class? Kami, podcast ni Kring. Luoy kaya itong listener ng audio. Ay, tama di ay, no? Luoy kayo. Lain gani ang live, no? Kay kanang abi nimo naga-video di. Pero actually, you have to be thoughtful. Natay listener na wala nagtanaw sa live. O gani. Oo. So, kinsay na stress? Kami! Ay. Na-stress ang mga parents. Luoy ang katong mga bata nga nag-work ang ilahang mga parents. Walay maka-guide sa ilaha. Ang mo-guide sa ilaha kay ilahang mga non-techie, lolo, lola. Luoy kaayo. Kring na ako'y nakita bata ba? Pakatugod pa. Katong naay sila kanang activity na mapahimuon sila musical instrument, homemade musical instrument. Walain ba ang activity? Magbuot ka. Magbuot ka sa teacher. Pagkauman. Di syempre among anak gi-guide na mo, nagkuha mig dakong lata, nga gitabunan og papel, nga gi-paint kunuhay niya. Drum, kuha na siya, murag mini drum, ano sa ba? Di ba? Saan mong buga ko Na-stress. Ang mga pulis pod. Bitaw, kay dili man na sila gusto nga, naamay uban pulis nga, wa man na sila ganahi sa ginapabuhat sa ilaha. Itagdarago na, nasuko na siya. Mayong gabi, managad na mo. Loya po. Hello. Ganun na mamisig panagad, nihawa siguro ka sa live. Nihawa siguro ka. Samang ka, nag-gaslight ka ha. Nanagad na mi, oy, gaganay na ka. Balik ta kay Koy. Si Koy, kay ana siya, ana man mi, kinsa ang na-stress. Ana si Koy, kamo og mga pulis. Correct. Na-stress po ang mga pulis. Kay, again, naay mga pulis nga, wala nalipay sa mga gipabuhat sa ilaha, labag sa ilang kalooban. Unya na-stress po sila kay asa man sila nangatog sa karsada dito sa GMC. Sa gawas. Sa Bermuda. Sa grass dito. Uwi kayo sila. Unya, gipamason. Gipamason, gipakalot, gipa-metal detector. Ning graduate of criminologist, gipamason. Graduate of PNPA, one of the most prestigious institutions in the country. PNPA. Tas gipamason ra mo, wa mo na ulaw sa inyong ginikanan, gipaskwela mo dito, naningkamot mo 4 years og hazing. Tapos gingana ra mo, gipamason ra mo, hazing gyapon. Di mo man. Unya, balik ka sa musical instrument. Balik ko sa topic ko. Musical instrument. Sa kunin mo ba? Sige. Ang mga bata, gipahimo musical instrument. Di ako anak na siya drum. Di in-upload ko no sa Google Drive. Upload, anak.
Nakakita ko dito, Kring, kay public man, ay dili public, pero accessible sa tanang students ang folder. So, ang contents of the folder. So, makita na mo ang ubang output sa ubang classmate niya. Kring, luoy kayo dito, Kring. Naay ka ng, kailangan mo kanang microwavable nga kuan ba? Kanang microwavable good, kanang ginabutang ag mami. Oh. O kanang transparent na microwavable kanang ginabutang sa mamihan. Oh, kanang plastic nga reusable, disposable, microwavable. Oo. Tas gibutangan og tissue. Tas gibutangan og lastiko. Tas na chopstick isa. Maunto yung assignment. Wow! Luoy kayo kay nakabutang mo sa instructions sa assignment na be creative. So dapat mag-paint daw mo or kanang koloran ba unsa ba basig ana good pang elementary nga kuan ba activity, pero yung ato iyang nasambit. So, I'm thinking, basig wala to'y ginikanan bataa. Basig both working ang parents. Mahal ba yung JMC nga school? Not to mention ha, sorry kayo, kay wami nang hinambog, namuyboy hinuon mi sa school. Kay nga nung, mahal ka yung tuition, tapos kuan, nga nung online class. Ing ana, baloy kayo, muna akong pasabot ba nga na-stress ang mga parents. Kay, dili na ta ako na stress jud ko. Bitaw. Kay ngano, ako anak di kasabot og Filipino. Nya, unsaon man ani mo nag-Filipino teacher ka? Nag-Filipino teacher jud ko. Umotong dili ko. Nakoy ingon ba sa DepEd lahi na punta malahi tagamay. Sa DepEd ba nakoy suggestion ba? Kanang Filipino subject ba, mo ingon man ang uban gud nga, kaya magay nato. Oh, nakaya nako ha. Nakaya pud niya. Millennial man gud ta. Pasabot, wala Netflix sa una, wala YouTube sa una. Ang ato ang source of unsa ba? Source of entertainment, content kay ABS-CBN o GMA. Na puro Tagalog. Gani. Ha? RPN na si Doraemon. Crayon Shinchan. O si Shinchan. Tagalog, di ba? So, wala dyan tayo choice. Makasabot dyan tag Tagalog. Pero ang mga bata karon Kring, ambot kung parents na ba itong mga listeners, no? Parents na siguro mo, oy? Ay, except kay Janice. Naay dili parents, naapoy parents. Kasabot mo sa kuang ang ubang bata kasagaran sa bata karon di kasabot og Tagalog labi na kung of course kung gikag Visayas ug Mindanao di na kasabot og Tagalog right away kailangan pa nimo sila i-train jud og taman kay ang first resource man gud nila karon sa entertainment sa content YouTube ug Netflix puros English ang content diha guys. Tapos, siyempre, ako anak, how kayo mo English, how good mo Bisaya. Pero di ka ba mo Tagalog? So, nakoy ingon sa DepEd ba? Katong, nakoy hangyo ba? Unta, optional lang ang Tagalog ba? Unta, optional na lang ng Filipino. I'm serious, Kring. Dili. Ang ako apod, lahi po ako lahi. Mabida dyan siya. Filipino, kay pag siguro grade 4 pataas or grade 7 pataas. Kalisod na anak, kan mo kalit Tagalog na grade 4. Di, kay mas naman na. Sa reason, nganong kailangan ta magtuon og Tagalog? Filipino man ta, pero Bisaya man atong primary language. We should preserve Bisaya because we are Bisaya. Ang obligation sa mga Tagalog, mag-preserve og Tagalog. So kung gusto nila og delegate sa pinakahawd ng Tagalog, manguha sila sa Luzon. Kuan man na, pambansa ba? National language. I don't care. Kasapan gani kang kuan? Ni? Leni Robredo? Lauso na Leni Robredo. Wala na mga ganun siya na topic. Dugay na. Grabe sa doy. Dili ba? Bitaw, kung gusto mo... National maguna. National language, national tree, national leaf, national fruit. Kring paminaw. National
hayop, pambansang hayop. Kalabaw. Naadit kalabaw. Uy! Di pa sa imong balay. Wala may kalabaw sa mong balay. Mo gani, mo pa nang pasabot. Ikaw, naitagalog sa balay. Wala may Tagalog sa mong balay. Ganun, kailangan mo kung magtuon og Tagalog. Dili na ko kailangan og Tagalog para mag-apply og trabaho. Kailangan ako Bisaya para maka-communicate ko sa ako ang community, sa ako kingdom of blank. Katawan na ka na gids. Bolo siya. Charlotte lang. Katawa lang mo diha. Ana si Koy, o kung ni-surrender na lang diretso si pastor, mas dali unta na human ang problema o di unta mo dako ang gasto sa gobyerno. Kaya nga no, si pastor manggod, kuan man na siya. Ambot, gano'n na siya, marami na siya buang. According to Attorney Torion, he is practicing his right. Kaya before ka makasurrender, you have, as an individual, you have your own rights na labanan pa ang arrest warrant sa Supreme Court. Gina-practice lang niya, gina-exhaust lang niyang options niya, bakumbaga. I'm not saying na tama, skibuloy ha. Wala na ko siya ginapagtanggol. In fact, kabalo ko asa siya. Tanga kayong PNP, kabalo mo, kumadto mong tamayong, naay avocado dito. Naay avocado tree dito. Sa avocado tree, nakabutang yun dito, naay signage dito nga. In this tree, in this specific place, is the specific place where the pastor ascends into heaven. Mauto iyang portal. May pag dito nila gyud. Gani. Ay, naku. Ngano kita damay man lang ang school. Gani, no. Kung niadto pa mo tamayong, dito mo nag-base, dito mo nag-Campo Redondo. Kung saan Campo Redondo pa? Nag-ingon, hindi ko na. Apelido na. Ay, sorry. Sorry sa mga Campo Redondo. Dili ba? Kung dito mo, dapat nakita na ni na mag-iyang hilipad po dito. Dili na siya portal dito, na elevator padulong sa langit. Ay, nako. Dili, bitaw. Ikaw daw, gets man ako ang gingon ni Attorney Torion. Ay, by the way, sa atong listeners, si Attorney Torion ang attorney, lead counsel ni Gibbs. Ingon pa ni Attorney Torion, gina-exhaust lang ni Gibbs ang tanan niyang legal options to resist the arrest. Murag ana ba? Dili resist, pero not the right term. To cancel the arrest warrant ba, ana? Pero ang mali diri, guys, they only have an arrest warrant. Ang PNP, they don't have search warrant. So they are actually illegally camping in the school grounds. What are they doing there? Ang stress gyud ang mga parents kay dili na mi makapadala sa mong anak sa school. Naara sila sa balay. Ug ang Filipino subject lagi, ug ang aral pa niya. Hay. Pero mabalik ta sa Filipino subject. Ano si Koy, ang Maya gidemote daw pagka national bird, gipulihan daw og igol. So ingana pod i-demote pod ang Tagalog nga national language kay pulihan og Bisaya. So ang mga Tagalog na pod ang mag-learn og Bisaya. I don't care. Dili ba kanang kung gusto ninyo i-preserve ang Tagalog language, I'm happy for you. Gusto mo na i-delegate sa kanang pinakamagaling na magtagalog sa buong Pilipinas ipadala-dala sa Olympics. Panguha mo delegate nga maayo sa Luzon. Kay Tagalog man ninyong language dito. The Luzon's obligation is to preserve that language. Our obligation as Bisaya, kami mga taga Visayas o Mindanao, our obligation is to preserve our Bisaya nga language. So, what is the point of us learning Filipino? Ako ara ni ha, masing na masako diha.
Artia po ni darling. Uy, first time yun yung nakita kong naging ana. Mo lang to, na-stress ko sa Aralpan, sa Filipino, kay mag-ingon pa lang ako anak og Panginoon, mo ingon niya Pangginoon. Unsaon man nato na bit? Unsaon man nato na? Walay NG sa iya ha. Magbasa siya og kanang mga Filipino words. For example, kato lagi Panginoon, ya kay Pangginoon. Kay wala man na sa English lang maglisod siya niya, dili po siya kasabot. Wala siya, di siya ka-form og sentence. Kung saan man ako ni Lord. Ay, Kibs. Hey! Dili ba? Di ba tama, man ko? Nangayog kampi. Ayaw, good mo kampi, good. Kaya man ako akong sarili. Unya, karon sa may bagong latest sa KOJC. James C. Issues. Na-stress ka, isulti mong stress. Na-stress ko. Gani, ako alang anak ako gipahiga, ikaw po. Kaya nga ako ang anak, magtalikod di. Mga bigubi. Ang ako ang anak, dili maminaw. Kanang hapit na luwaan. ako ang anak, dili maminaw. Taod-taod mo tindog. Dili gid siya maminaw. Kanang wala, dili gid siya maminaw. Out of focus. Kay, Nabunalan. nabunalan na guna siya good. Ako alam nang ginaiwasan ako ba. So, nabunalan na siya. Siguro katong mga first day, second day sa online class niya. Ako lang choose my battles. Kung dili siya gusto maminaw, bahala ka, di po ko maminaw. Ako na lang gaya ang maminaw. Ako ang naminaw. Ikaw mo yung answer sa exam. Uy, dili man pod. Paansin naman ako siya. Umamin ka, ikaw ni answer sa quiz. Kung mali ang iyahang tubag, kay ikaw siya nako, sure ka na mo answer. I-guide. Sounds familiar. I-guide man na, i-guide. Sure ka. Balik dito. Sure ka. Ana man na. I-guide man na. Dili gyud siya maminaw. Grabe jud kaayo. Magdagan-dagan. Bulingkod siya. Sit properly. Siguro mga Ito, magkiti-kiti na. 50 times per hour. I say, sit properly, listen to teacher 50 times per hour. Grabe. Kana siguro. Dili gyud. I'm not joking. Mauna guys nga ma-stress ko huna-huna ba mag-record ta. Stress man good kanang ako personally wala ko sa in the right mindset kay stress to ko daan ba murag kapuya pa oy pero sige lang karon kay murag na energized na bigaway kay nay nag-donate. Pagkita ka ganina nga send a donation. Rina Black sent a donation lang. Mag-record na tabi mo. Wala man sa tali. Wala man sa tawa. Ito, nag-record mi kay nay nag-donate. Dili. Pero dili kay na kuha na po may kanang na pressure. Dili man. Ganahan man mi mag-podcast. Ganahan mi ana. Tanawar ko na mong ginabuhat ron. Gana naman mi. Ang problema lang yun kay lagi na stress ko sa online class kay hantod pag mi gabi ay dili hapon man mahuman ang klase no alas 3 human na kaso lang ang after ba kay mag-study pa mi kay di man siya kasabot og Filipino so balik ka na po na mo iyang mga lesson screen ang Filipino ug Aralpan ano ang anyong tubig anyong lupa mga mga physical na mapa mga insular na mapa mga ana Ginoo ko Lord pag human sa online class no pag-human sa activities, napagay homework! Di ba homework niya, napay homework? Maugani na mo itong nakaingon ko nga, kring di sa ta mag-record kring kay muna na kong kahilak kong diri ba? Actually, nihilak na ka. Oo. Muna, guys. Pero, naman tay slight good news. Nanghawa na daw mga pulis sa school. So kato ba yung last week ingon ba nga pahawao na ang mga pulis na naalamang gyapon i-confirm sa to researcher na hawa na jud. So may bagong latest nahawa na? Ay nanghawa na daw.
So ang latest, nag-prayer, whatever na sila sa kwan. So ang latest, kinanunod na ang mga KOJC members sa ilang church, and then, as of the moment, and then wala na daw, nanghawa na daw, as of the moment, ang mga police dito. So, good job. And I don't care kung unsay may tabo kang Kibs, kay he's very rich. He can do whatever he want, kanang magkuan, magtago or mag-surrender, whatever. He's a grown man. He can, he's a grown independent man who don't need no woman. Kanang dako na siya, batigulang na siya, guys. So wala ko bahala siya kung mag-uul sila or wa ko'y labot. Ang importante sa ko makabalik og eskwela akong anak sa physical real world, dili online kay lahi ra gyud ang online sa face to face. Lahi ra gyud siya. Na pictures sa Brigada na page. Brigada. We are looking News at it FM. right now sa Brigada News FM Davao page na nakasulod ang mga members ng hilak lagi na sila sa bagay. Ay, sa bagay. Emotional moment man karon. So, magsabot lang ta sa ilahagod. Kung ni surrender si Pastor Apollo Kibuloy, nagingong gikan sa tamayong, kang kisa tong heartbeat na ilalom sa yuta. Kisa nag-post si Jun Digamon siguro. Nag-confirm si Koy, ni surrender na si Kibs, nadakpa na. Confirm. O gani. Guys, tanawa sa tamayong daw, gikan ni surrender. Tama ko no. Lagi siya sa avocado. Gani. Dili, ganun kabalo ko na. Katong natoy time before pandemic, nag-aabri na iyang Christmas Village ba? Kang Kibuloy na. Nice na diha, murag very very mini Disneyland parade. Murag ana good. May mga castle, ana-ana. Malingaw mga bata diha, nanulod na pud mi diha. Nakita na mo ang avocado tree lagi. Dito, na naay signage na, in this spot right here is where the pastor ascends into heaven. Tama lagi ko. Naalagi siya dito. Buang hindi mo. Gidamay-damay man nila ang kuan. Ang JMC. Ayaw damay ang school. Ang school, guys, na mga bata diha, na mga estudyante diha. Maski pag muingon mo nga, ay, kuan man na, anang Kibs man na nga school. So may labot sa mga maestra nga Muslim o Katolik o mga estudyante nga Muslim o Katolik diha. So may labot sa issue, ana. Wala man milabot, ana. Nagbayad-bayad lang minya. Dira lang gyapon paskwilahon sa balay mo, anak. Di na lang umubayad og tuition. Ako na lang mo tudlo sa akong anak. School na. Ana si Koy, mag-study daw ta og Pilipino kay para makasabot daw ta sa mga Tagalog na politiko. Guys, na AI translate. How kayo ng AI mo translate real time, di ba? Pag magstorya ang Tagalog nga politiko, i-translate sa AI. Caption. Ako lang man ang sentiment na dili ko gusto magtuon akong anak o Filipino kay nagdilak-kilak na gud siya kring. I'm trying. Wala na siya. I'm trying to understand. Ano siya. Pero ayaw mo panaway nga dili ayaw mo judge nga dili kasabot ang bata og Tagalog. Because the generation now is different. Wala na ba joy ABS-CBN? So, sa may tanaw nila sa ABS-CBN kung wala ABS-CBN? GMA. So may tanaw na mo sa GMA? Kuan? Wag gani ka kabalo no, kay wag kay tanaw-tanaw. Mao gani na niya. Netflix lang ang source ba sa material na ginatan-aw sa mga bata or YouTube. So, unsay matun-an nila? English jud o Bisaya. How magbisaya akong mga anak? How pod mag-English akong mga anak? So, ay mag-judge nga di ka balo mag-Tagalog. Kay kung ang mga Tagalog pod, pangutanon ako sila, kung ganahan pa silang eskwela og Bisaya, ginawi. Eskwela mo Bisaya? Buang. Kabalo na siya og kuan. Mas nagod din Bisaya. Balik-balik naman ako na ginaingon. Luzon, Visayas, Mindanao. 3 big islands. Pila ka island ang occupy sa Bisaya? Answer. 2 islands. Good job. Wala tayong palakpak na effect. 2 islands sa 3 major islands. Tulo ka ano nang Tagalog sa major? Ay, Bisaya sa major. Tulo ka
Mayor. Island. Diba? Ang gi-occupy sa Bisaya, duha ka island. Kato ba yung largest? Mindanao. Largest island. What's the largest island? Luzon o Mindanao? Mindanao, uy! Largest. Adi siya mo tuos ako, kay Google niyo. Hoy, kay ngano, katong kas-an, nag-lesson sila put-put, anak siya largest Philippine island, anak ko Mindanao niya, Luzon ang gi-answer sa teacher. Hala, i-reklamo sa DepEd. Hala, Luzon lagi ang Google. According to 3 sources. Why? I thought, Mindanao, mali data. Mindanao akong pagkabalo. Ay, basig nagkuha na ang Mindanao na shrink. Ay, nag-shrink. Oh, basig ibutang sa dishwasher mo to nag-shrink. Ay, kabalo ko ano ni dako ang Luzon. Ano Kini man? pagibutangan og Dolomite dito sa Manila Bay. Ay, how done mo? Palakpakin ninyo, girls! Hagdan mo kayo. Karon basura na pag dito. Uy, sa basura oy kita mo sa. Nasuko biya ang taga Luzon no nga. Dili tanan ha basig masuko mo tanan. No. Ang uban nasuko ba kay nganong gibutang og Dolomite? Nya karon nabalik ang basura na happy unta mo. Gani. Kay mo man ang original state of being. Nangatawa man sila sa Dolomite. So pagbalik sa basura, happy na mo. Tama. Okay? Pero tinuod lang, useless bito to ang Dolomite. Limpyo, pero nganong gibutangan pa man og Dolomite? Limpyo lang di ay. Magbutlay kang digong. Useless. Kalas-kalas ang kwarta. Pareha na po na sa KOJC. Kanang mga kanang PNP diha. Pila man ang sweldo sa PNP? Wala ba lo? Ang sweldo nila, kitang mga taxpayer, kitang tanan, ang atong gihaguan na adtura sa pag boarding house sa GMC o KOJC properties. Nga unta, dito sila nag-rescue operation sa Bagyong Enteng. Sa Antipolo. Ay, hala, gibagyo man ang dahil Luzon, ang gibagyo. mga kababayan. Kisa yung nag-relief operations dito. Kisa ang nag-rescue operations dito. Kinsa ang isa pa, napay isa, kanang kuanpod. Si West Philippines di ba, gamay ra kayong army na assign dito. Butangin niyo yung PNP dito. Isog man ka mo. Char lang. Dili ko isog ha. Ay ko kapila. Ang source sa uban bata diri kay Tulflix. Saan ang Tulflix, Mark? Tulfo. So makatuon kag Tagalog gumutan og Tulfo? But no. Gusto ninyo inyong anak makatuon ang kanang pobre na gani mga bit pag yun pagkaman mga sustinto pagkaman mga ayuda. Kapuya ana uy kapoy kinanga show ba? Ayun na ay. Ikaw, Mark, no? Adyo kayo tarong ng mga suggestion ba? Tarungan na yung mga suggestion, Mark, ha? Na. Yeah. Ang pinaka-highlight sa atong episode karon guys, kay Yulo family. Musimang takimoni ato ang highlight yun. Dili na siya highlight. Sidetrack din sidetrack na ni. Sige go. Kay si Yulo family og Chloe, wa pamanggod na human hantod karon. Ni surrender na sa Gibuloy, wa pa sila na human. Ngano wa pa sila na human, di ba napapresko naman to iyang mama na si Angelica. Privacy. Privacy ko no, naghilak-hilak na sila. Ato ang isolve ang mga issues privately. Ana isolve na to mga issue. Ana magstorya-storya tanan yung mga anak. Unya hantod karon kay nagsige pa magtinubagay. Kay ang papa niya mag-comment pa man dito sa post sa yung anak na si Carlos nga ang papa kay moingon pa man nga magsorry ka na anak para malinis ang iyong imahen. Magana-ana pa man dito. Sa imahen. Mura Mama Mary imahen. Kaluoy pud. Onya kay gitubag-tubag pud aning Chloe. Layo kayo, taas kayo iyang tubag-tubag. Asa man daw ni nga mga post. Basta makita ra na ninyo sa post ni Carlos Yulo. Si Carlos Yulo, by the way, na itong mga listeners na bago, first time listening, si Carlos Yulo is the Philippines 2-time Olympic gold medalist. Pero kung according pa sa Department of Tourism, Olympic 2 gold medal. Okay.
Kay nga no, magtubag-tubag si Chloe dito no, niya, nanggawas na tanan nila ang mga gubot na kanang si kinsay nag-una-una, unya. Giingnan daw ni Angelica Yulo, ang mama ni Carlos Yulo ba? Si Angelica Yulo. Giingnan daw ni mama, si Carlos nga, kahit paggagapang ka, hindi ka ma-qualify sa Olympics. Lain kay batasan, no? Murag in that sense ha, dili to verbatim, pero murag ing ato ang giingon niya ba? Giingon daw kuno to niya. Pero para sa ko gikapoy na ko sa inyo. Kanang makasawa na mo mga Yulo family. Kanang bugat kayo ang issues karon ba? Like affected kayo mi aning KOJC issue kay directly affected mi kay ma-online class amo anak, gusto na mo mubalik sila sa tawag ana sa face-to-face classes. Tapos kanina po ang unsa pa laing issue diya kanang bagyong Enteng, kana po perting bugata na nga issue. Unsa pang mga issue diha na tas pagkahuman KSP kayo ni si Chloe, KSP po kay si Angelica Yulo, KSP po kayo ang papa ni Carlos Yulo. So pwede na mo hilom kay nagsawa namin kung sa Tagalog pa nakakaumay. Saan na nakakaumay? Nakakasawa siguro. Nakakasawa. Ay, dili. Kanang bidli. Bidli na sa Bisaya. Oo. Kanang, saan bidli? Kaumay. Nakakaumay. Woo! Tama ka, Koy. Kwarta ra gihapon na ilang issue. Kung wa na mga premyo, lab-lab ra na sila. Bahinan sa tunta ng GMA Paralympic athletes. Naingon man ako na last episode, atong episode nga about kang Carlos Yulo, dili ni mahitabo kung dili tungod sa kwarta. Kwarta raman jud di yun na muundang, sultian ta mo, dili na muundang uyaw-yaw ang mama ug papa ni Carlos, santo di mabahinan. Yung anak ka toxic ba? Nakasabot ra pud ko kang Chloe nga nung nag-post pud ni siya kanang murag silbi nga gipagtanggol niya si Carlos kay naamang goy mga petition online nga i-review daw sa mga sponsors. Sponsor kato mga nanghatag og cash kang Yulo. I-double check daw nila unsa to tawag nila? Reassess daw nila ang ilahang mga gipanghatag kay Carlos kay dili daw niya gina-honor iyang parents. Ana good la. So may labot anang mag-honor sa parents sa pagdaog niya gold. Kunya mo to ni makasabot lang pug kang Chloe nga gipagtanggol pero kana lagi ka nang sawa naman gud kaayo ko. Chloe, naminaw ka Chloe. Ayaw nagtubag. Tama na ni ana man siya mag-post na lang daw siya positive vibes moving forward. So unta wa na tay makita. Ayaw na pag Facebook Chloe. Ayaw guba imong Facebook. Dili man pud siya kay gusto man siya nga mag-post. Nagkuan ka rin siya sa ASAP. Nag-perform ka rin sa ASAP? Nagunsa siya. Si Chloe? Nagunsa siya. Nag-perform. Unsa gani nga performance? Nagkanta siya o nagsayaw-sayaw og Havana. Unsa lang Havana? Havana, ana? Havana, na. Nagkuhan siya, nagbiga-biga. Huwag ka nang kuan. Yes. Nag-perform. Sample. Nag-perform. Si Chloe, buwang mandi ka. Nag-perform si Chloe. Unya, kanang kuan ba gusto mo siya musikat? I don't blame Bahala her. ka di Chloe. Basta kay kanang undangin na ninyo yung basta mga Chloe, gyud na ko isa ka kaila nga Chloe mga basos kibaba. Da tinuod ka. Walang koy kaila 4 years, na Chloe. 4 years old. Koy kaila na Chloe. Ay halalay. 4 years old. Yawa ka na yan siya. Di na bataan na. Ay kumusta naman ang bataa? Umut lang mas yawa na to ron. Kaya buwang itong bata ito. Anyway, Chloe, kung naminaw ka, if you're listening, Australian ba ni? So, dapat Australian ang accent. Okay, 1, 2, 3, go. Ba't lang eh? Chloe. Would you like a bottle of water? Chloe? Dili, ang ing na, i-delete na yung Facebook. Why don't you delete your post on Facebook? American naman. Akunta mo, attempt ko ba? Chloe.
Flower. Murag si Mr. Bean. Flower. Murag si Mr. Bean. Flower. Kapabayan ako. Palakpakin po ko. Diba kapa na ko si Mr. Bean? Flower, delete your Facebook. Ginoo ko, tama na Chloe, ayaw nagtubag. Kaya di ma'am ka makadaog, di mo, masking kinsa inyong sultian ta mo ha. Paminaw mo sa kuha, kaya hawag kay kuha na, kananay ng mga ways kuha, di na ko tagdun. Hawag kay kuha na. Paminaw mo sa kuha, kapila na ako nagibuhat. Tried and tested method na ko ni. Pag na'y mga ways sa inyo ha, dili ni advice, pero paminaw. Pag na'y mga ways sa inyo ha, ayaw tubag. Ignore. Huwag yun na akong ginabuhat. I-ignore lang ako. Tama. Pero pag sinaknak ang mga way mo, tubag yun. Di may mahuman, wag tinubagay. Pero pag laing tao, ignore lang na ako. Ignore. Kaya nga mo, kapuyan man na sila tubag sa hangin. Kaya wala man kay tubag. So, ambot lang ni mo Chloe. Kung ganahan mo siguro ka magyaw-yaw. Food. Ganahan ko na siya magtubag-tubag. Kispig ka day. Wala ko ganahin sa ilahang tanan. Pati sa mama, sa papa. Undangin na ninyo si Carlos. Pati ang mga manghud ba kay kanang ginadamay-damay. Gina-brainwash food para daoto nila ilang hagsuon. Dahil kay mga batason. Kanang ginadaot ninyo ang yahang win ni Carlos. Muna inyong ginabuhat. Essentially, mo dyan na inyo ang ginabuhat ba? Kanang ginadaot ninyo siya sa iyang image. Kamu ang nagdaot. Mama, papa, o si Chloe. Kamu tanan ang nagdaot sa iyang image. Yeah. Hero ba na to si Carlos? Tapos ginadaot ninyo iyang image. And besides, don't meet your hero. Okay. Wala. Pagka-hero yun niya, na-meet na dayon siya. Gani. Luwi kayo si Carlos. Luwi kayo siya. Kay, di ba, sigbog idol kang kuan, kanang, kay Anthony Kiedis. Simog idol, ganahan kay mo kanta og, can't stop addicted to the shindig. O ka na dream of Californication. Idol ka na ninyo, no? O mukabalo nga, pido din na siya. Di ba, pedophile din na siya. O dili na siya fake news ha, dili na siya false. He wrote a book about it. He wrote it himself. He written it. He done written. He edited and then he published. Tinood na siya, okay? We don't need FBI to do it. He already did. Okay? She already had hers. Gani. So, lang na siya. So, tanan tao na'y apan. Muna kong point. Kala si Carlos na po siya apan, pero dili pasabot nga pistahan na sa tibok Pilipinas ang apan. Ang ihang apan ni Carlos, aside sa putot siya, kay ang iyang dili man na apan niyang pagkaputot. Unsa maka Wala mabukat siya. Ayaw, dili man na apan. Ihang ng strength. Dili, ganahan mo ko putot. Okay naman ang putot. Grabe sa doon. Dili ba, ako pasabot ba, aside sa putot siya, ang iyang apan, kay, ang apan dyan niya ang iyang pamilya. Pangit yung batasan. Lain dyan. He's stuck with the family. Napaisa si Ariana Grande. Pero idol kayo sa uban. Dili ba na siya. Kanta-kanta. Idol kayo ninyo. Idol po na ko siya sa una. Pero, come to find out, she deliberately kanang snatched a man from his family and wife.
His newborn child. Newborn child. Literally a newborn child. Diba? Dahilan sa divorce, siya Jude. And she's so proud. She made an album. Yeah. No the boy is mine. The boy is mine. She done written it, edited, and then published. Diba? So, ana lang yun na, tanan tao, walay santo. Okay? Walay perfect na tao. For example, kanang kisa man ang inyong pinaka-idol, o tayo si BBM. Si BBM ba? Okay, syempre na may ubang tao ni boto ka BBM, no? And I'm not saying who I voted, pero dili si BBM. Pero, wala dito nag-vote. Pero akong pasabot ba, di ba? Na may uban sa tuwa nga, idol kay si BBM. Mo na inyong hero. BBM! BBM! Oh, love kay ninyo. Pero, wala mo kabalo. Dili di siya perfect. Kaya di ba? Ano ba siya? How do you know? Inom-inom og soft drinks. O sa na brand? Coke. So, how do you know? There's a video. Deepfaked video. Anyway, mao lang to. Kapoy na ang mga yulo. Tama na mo. Oo. Nakakaumay. Tagalog. Char. Tagalog di ka. Oo. Magkuan na ta. Mag-vote in the poll. Napagday tayo poll. Ay, wala na tayo. Uy, dili na may maka-vote in the poll. Babuangan. Pwede mo ta vote in the poll sa Facebook. Asa mo ta makahimog poll diri sa Facebook? Kay guba lagi ang Spotify. Manual poll na lang. Kana gong heart for whatever. Like for whatever. Gani, bugo. Sige, ano na. Vote in the poll! Kinsay mas luoy? Option 1. Mag-heart mo sa Facebook page na mo ha. Ayaw sa Spotify kay guba. Ang heart kay KOJC members. Okay? Heart. Angry. Sa option 2, angry. Ang luoy, anak ni Darling Ugringkay. Okay? So again, ang question is, kinsay mas luoy? KOJC members, give it a heart. And then, anak ni Darling and Kringkay, angry react. Okay? Ug ang pangutana! Uyon, baka mo nga optional ang Filipino subjects sa mga taga Visayas ug Mindanao. Uyon! Sa mga Bisaya. Uyon! Pag-comment mo sa YouTube o Facebook, ay na mo Spotify. Ayaw na sa Spotify, guys. Don't comment there. Don't, don't interact. Don't engage sa Spotify. Pero pwede ninyo i-love yata, love. Di ba na, pwede ka mag-like? Ambot lang. Ayun, sabi, mag-contact sa amin sa manager sa Spotify. For now, pwede mo mag-heart sa Spotify. Like lang mo or mag-review ba mo dito sa Spotify. Pero ayaw sa mughatag og comments kay dili siya mo appear sa episode ang comment ninyo. So, sayang inyong effort na mag-type dito. Contact sa na ko ang Chief Executive Officer sa Spotify. Gani. Para ayuhon na mo account. Okay. Naipangutana si Koy o pahabol. What is the difference between a religion and a cult? I answer. In a religion, the founder is already dead. That's what I mean. Si Jesus patay na. Pero nabanhaw. So, ayaw kayo kuan, Koy. Ayaw kumpiyansa sa Catholic. Kinabanhaw ba si Jesus? Sige ka. Then, namatay naman po. Ano, namatay man? Asa man si Jesus ron? Eternal life dito. Kaubanigad. I don't see him. Dili man ka makakita. Napaligay access sa avocado. Dapat nasa kay access sa avocado para ma-access mo silang duha. Gani. Okay? Kung mutuo man galing mo og kulto, dili ni advice. Oo, maghimo kay kulto, guys, pag join mo ha. KOBC. KO? BC. Kasi BC? Dili KOBC. Ano sa man? O saan ang BC? Ginoo ko. Tug na dito, ba? KOBC, Kingdom of Blank Cult. Ano daw? Kingdom of Blank Cult.
Matug na tayo. Alas 10 na Ay, alas 9 O pag-outro na. Kung nalingaw mo, please consider... Hindi ka baso. Guys, lain kayo. Basig ka itong mga naminos audio ba? Matingala silang anong mga tawa ramig kalit. Lahi manggod ang pag na-video kay murag dili na mo kailangan i-explain anong nikatawa mi. No? Pero sa mga naminos sa audio, ito siyang explanation. Anong nikalit ramig katawa. Naa siya sa live na mo. So, pwede mo mag double watch. Outro! Sige na. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O, basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or donate, go to diliniadvice.com to donate. Thank you so much, everybody. We will see you next week. Uy, dili ko mo commit. Di ko mo commit kay mahal din. Okay, bye na, uy. Bye. Bye, guys. Bye. See you next recording. See you next recording.